Okay, mayong adlaw kaninyong tanan. Salamat sa Dios nga naon na sab ta ning the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kini na sab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church o kumusta ka mo diha og salamat sa Dios nga kung ikaw naminaw karon ato nga kanunay nga pagahisgutan kining mahitungod sa kaluwasan. No, kay importante kayo nga atong mahibaw-an nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nianhi sa kalibutan niyon ang Bible alang nga ang tao makakaplag sa kinabuhing walay katapusan. So manahigala nga atong pagatun-an karon unsaon man ni nato pagkakaplag nini nga mao nga kaluwasan. Mo kay importante mga higala nga ikaw nga nagapaminaw karon makasiguro kag kinabuhing walay katapusan. Kay lisod kayo nga ikaw karon na naa kay relihiyon, ikaw karon siguro maayo kay kang tao, matinud-anon ka, wa ka na nagpakasala, and yet ang katapusan niya na walay kasiguruan, no? Pildiro kaayo ka kung ikaw higala na minaw karon nga wala kay kasiguruan mahitungod sa eternidad. No, so karon atong susihon nga unsaon man nga sa atubangan sa Dios mahimo ta nga matarong, no? Tungod kay ang ato mangungunahuna maayo lang kong tao, nagsimba ko kanunay, naghatag ko, tarong nako. Now, atong susihon na mga higala kay aron nga ato na siyang isubay ang atong pagkamatarong sumala sa pulong sa Dios. No, dili sumala sa sulti sa tao. No, dili sumala sa mga pagtulunan nga dili mauyon sa Bible, no? That's why importante kaayo karong kagabhion, no? Atong hisgutan kaning sa Roma Kapitulo 5 bersikulo 1 nagingon ang Biblia, busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo kita adunay kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo, no? Pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo pagkamatarong, no? Pinaagi sa pagtuo. So ato na siyang hisgutan karon unsa man ay ang pagkamatarong. No, kay usa nining adlaw inig kamatay nato inig atubang nato sa Dios. Nag-ingon ang Bible sa Roma Kapitulo 3 bersikulo 10 ingon sa nahisulat walay matarong wala bisan usa. Kay ngano man tungod kay sa tubangan sa Dios kita na nagpakasala. Kita mga makasasala, no? Wala gyud tarong nato matud pa sa Biblia, no? Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mo na igala nga kung ikaw naminaw karon sabta pag-ayo unsa maning pagkamatarong, no? Pagkamatarong kay dili gyud ni siya mao nga pagkamatarong sa atong kaugalingon nga pangunahuna, no? Ato gyud ni siyang ibase sumala sa pulong sa Dios, no? Nga ato siyang pagatan-awon ug ato siyang pagatun-an unsa man gyud ni ang pagkamatarong, no? Number one atong hisgutan unsa maning pagkamatarong, no? So justification means to declare righteous, no? Buti pasabot nga gideklarar ka nga matarong katubangan sa Dios dili ang tao nga mo deklarar nimo nga matarong ka kundili ang Dios mo deklarar nimo ningon diri it is God's declaration to a sinner to be righteous who trusted Jesus Christ as their personal savior. Remember, God declares us condemned sinners and is bound for hell. No, so kita mga impiernohonon ta, mga makasasala ta, no, gideklarar na sa Ginoo. But kung ikaw mga higala, ikaw higala nga nagapaminaw karon, kung muduol ka ni Ginoong Hesus ug mutuo ka niya nga imo siyang manluluwas, nagingon ang Bible, pagatawgon kag matarong, dili tungod sa imong pagkamatarong kundi ang pagkamatarong nga iya ni Kristo. No? Iya ni Kristo. Muna ningon ang Bible nga mamatarong ta pinaagi sa pagtuo. Kinsa imong tuhuan si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus tanawa mga higala. Unsay giingon sa Biblia? Justification is God imputing to the sinner the very righteousness of Christ in us. No? So
Sa 2 Corinthians 5:21, for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. No? So si Ginoong Hesus, tingin ang Bible nga wala siya sala, iyang gibayad, nagbayad siya sa atong mga sala didto sa krus sa Kalbaryo, aron nga ikaw ug ako mga higala nga kung pinaagi sa tong pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo, nagingon ang Bible, mahimo tang mamatarong. Dili atong pagkamatarong ang makita sa Dios, kundi ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus Kristo. No sa mayon ta ba nga kuyawa gud ana pastor, mao may gideklara sa Biblia. No mo may makita nato sa Biblia nga kung ikaw magatuo ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, mamatarong na ka. No, mamatarong ka tubangan sa Dios, dili tungod kay nakita sa Ginoong tarong ta kay mga makasasala man ta. No, pero makita sa Dios ang pagkamatarong ni Kristo nga atong manluluwas nga ania kanato, no, nganin iyon ang Bible nga si Ginoong Hesus mupuyo diri kanato, si Ginoong Hesus mahimo ng atong manluluwas. No, klaro kayo na sa Biblia nga kung mutuo lang ta ni Ginoong Hesus Kristo maluwas ta. No, ay may uban nga kanang pagtuo lang, no, dili pagtuo lang ni Ginoong Hesus Kristo nga mao'y imong manluluwas, mao'y atong manluluwas. Kay kung mutuo ka ni Ginoong Hesus mga higala, na matod pa sa Bible, klaro kayo nga deklarar diri, mamatarong ka, no? Mamatarong ka tungod ni Ginoong Hesus Kristo. Dili ato ha, munay timan pagayo ha nga sa unsaon nimo paninguha, dili gyud tatarong atubangan sa Ginoo, pero mahimo lang tang matarong tungod ni Ginoong Hesus Kristo. Muna importante kay mga higala nga imong dawaton si Ginoong Hesus, nga imo siyang tuhuan, imo siyang saligan, nga imong manluluwas. No, kay mo may gingon sa Bible nga kung mutuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka. Mamatarong ka tungod sa imong pagtuo diha ni Ginoong Hesus. No, kay sa imong gud gunahon na ta ba nga pinagig balaod, mamatarong ta, maayong buhat, mamatarong ta, atong pag-asusihon, atong tanawon, no, na mga bersikulo nga atong pagbasahon, atong susihon, no. Justification, ang pagkamatarong dili ni siya by good works. Klaro kayo sa Roma 3:24, being justified freely by His grace to the redemption that is in Christ Jesus. Akong basahon sa Bisaya, ningon diri sa Biblia, ingon nga gipakamatarong nga walay bayad, pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anaa ni Kristo Jesus. No? So mga higala, dili day pinaagi sa atong maayong buhat, dili hatag sa Dios. Muna ningon bitaw ang Epeso kapitulo 2 bersikulo 8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. No, so kinsay atong tuhuan si Ginoong Hesus. No, si Ginoong Hesus nga namatay dito sa krus, gibayran niya ang atong mga sala aron pinaagi niya na ikaw makaangkon og kaluwasan, makaangkon kag pagkamatarong ikan sa Dios. Pagkamatarong ni Ginoong Hesus gibutang diri kanato, no, aron makita sa Dios dili atong pagkamatarong kundi ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus Kristo. So dili pinaagi sa maayong buhat, no. Ikaduha, ingon ang Bible, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Daghan kayong sa Roma 3:28, therefore we conclude that a man is justified without the deeds of the law. Ingon ang Bible, busa kita 5:28, unsay giingon diri sa Biblia, kapitulo 3:28, 3:28. Busa kita maghukom nga usa ka tawo gipmakamatarong pinaagi sa pagtuo nga walay labot ang mga buhat sa balaod. Walay labot ang buhat sa balaod. Mga higala, matod pa sa Bible nga
dili gyud ta mamatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, kay ang balaod mga higala gihatag na aron pagpakita nato unsa ta ka makasasala. Tanawa ra gud diri sa bersikulo 20, busa pinaagi sa mga buhat sa balaod walay unod nga pakamatarungon diha sa iyang panan-aw, kay pinaagi sa balaod ang kahibalo sa sala. So ang balaod mga higala dili na makapamatarong nato, kay wala gyud makatuma nato perfectly sa balaod, no? Wa gyud makatuma nato perfectly sa balaod, no? Makalapas gyud ta, no? Makahimo gyud tag salaod, makalapas gyud ta niana nga mao nga mga balaod. Apan salamat sa Dios nga pinaagi niana sa pagtuo ni Ginoong Hesus, no? Gani atong makita diri dili na nga dili gyud ta mamatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. So mga higala makita nimo diri nga sa ato nga ginabasa nga ang pagkamatarong gyud ay pinaagi gyud sa pagtuo. Nga kung ikaw mosalig ni Ginoong Hesus karon nga imong manluluwas, nag-ingon ang Bible, mamatarong ka atubangan sa Dios. Therefore, kay mamatarong man ka, nag-ingon atong ibasa sa Roma 5:1, ingon ang Bible, kita aduna nay kalinaw uban sa Dios. No, kalinaw uban sa Dios ang Ginoo. Atong makita diri nga naay mga resulta sa balaod, no? Primero, because we are declared as justified, no, kay gideklarar na mata sa Dios nga matarong, gideklarar na mata sa Ginoo nga matarong nata sa iyahang atubangan. Mao na mga higala nga makita nato diri nga ningon ang Bible nga justified by faith, no, na matarong nata tungod ni Ginoong Hesus Kristo, no? Namatarong nata tungod ni Ginoong Hesus Kristo. Mo na mga higala nga importante kaayo nga makita nato diri sa Bible nga we are declared as justified, we have peace with God, Roma 5:1. And gani makita nato diri ingon ang Bible sa Roma 5:9, because we are declared as justified, we are saved from the wrath to come. Imagine nga Roma 5:9, much more than being now justified by His blood, we shall be saved from the wrath through Him. No? So pinaagi dahil kaniya mga higala, makita nato diri sa Biblia nga mahimo natang matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. So mga higala, kung imong tan-awon pag-ayo ang Bible, makita nimo nga ang kanidiayng pagkamatarong, ang resulta niini maluwas ta, no? Maluwas ta. Ma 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 ingon ang Bible luwas ta gikan sa kapungot mo pinaagi kaniya kinsa man na siya si Ginoong Hesus Kristo. That's why very importante mga higala nga ikaw naminaw karon ayaw paghuna-huna nga tarong na ka, no? Kay wala man gyud tarong nato tubangan sa Ginoo, no? Wala gyud tarong nato tubangan sa Dios. Nakita nato mga higala nga kining atong pagkamatarong resulta na lang ni, no? Resulta ni sa kaluwasan nga atong nadawat pinaagi ni Ginoong Hesus. Muna mga higala nga ningon ang Bible tuhoy si Jesus Christ nga imong manluluwas. So ako'y paniguro nimo mga higala nga ikaw makaangkon nining kinabuhing walay katapusan, makaangkon nining pagkamatarong nga iya sa Dios. So isipon na ka sa Dios nga matarong ka tungod ni Ginoong Hesus Kristo. Dawata si Ginoong Hesus, no? Susiha sa Biblia kay naa sa Bible sa pulong sa Dios nga pwede jud kang mamatarong, no? Pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo ug wala nay lain pa. Dawata siya mga higala, tuhui siya.
Sa sunod na sab nga higayon kini na usab si Pastor Mark sa Sidon. Ang gaingon kaninyo, daghang salamat, maayong gabi ang Dios magpanalangin kanatong tanan.